Libuan ka mga benepisyaryo ang nahatagan og Certificate of Land Ownership ug e-title sa Soc-Sargen ug Zamboanga Peninsula Regions. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, sa pagbisita ni President Bongbong Marcos Jr. sa Coronadal City ug Dipolog City, libuan ka mga benepisyaryo ang manag-iya na sa ilang yuta nga giatiman. Pinagi sa distribution sa Certificate of Land Ownership ug e-title. Gipangunahan ni President Bongbong Marcos ang distribution sa Certificates of Land Ownership ug e-title sa 4,271 agrarian reform beneficiaries gikan sa managlahing lugar sa Soc-Sargen Region. Ana kini sa halos 6,000 nga ektaryang yuta. Sagad sa mga benepisyaryo ang naghulat sa dugay nga panahon nga ma-award kanila ang titulo sa yuta. Buot sab sa Pangulo nga mapaubsan ang transport cost aron dali nga mabiyahe ang mga produkto ug dili kini mga daot. Lakip na sa mga farm-to-market roads ug agricultural ports. Importante sab ang paghiusa sa gobyerno ug pribadong sektor alang sa ikalambo sa natad sa agrikultura sa nasod. Hindi natin na ipagsama ang private sector at saka yung gobyerno. Kasi ang private sector, yung contract farming, maganda rin yun. May kontrata siya ng contract farming, hindi talaga niya ipagbibili lupa. At gagamitin talaga nila dahil may kita sila. May bisita sab sa Dipolog City, Zamboanga del Norte si Presidente Marcos ug nang apod-apod sab og kapin 4,000 ka land titles ngadto sa mga benepisyaryo sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte. Lakip na sab ang pangapod-apod sa 15.7 million pesos nga balor sa farm machineries ug mga ekipo. Gikalipay kini ni Tatay Ramon Siocon nga 75 anyos na ug 44 ka tuig nang gipaabot ang kaugalingong titulo niini sa yuta. Sa una, dili ako yuta, dumala ko yuta. Ako tigulang na para lang sa mga anak, mga apo. Sara, nagsaad ang pamahalaan nga ma-award ang 1 ka bilyon nga titulo ngadto sa mga benepisyaryo una mahuman ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Sara. Okay, daghang salamat, Jess Tony Humamil.